Si Kiroy na ani mo tong kuan tong sa simana diri. Oh. Iya ako, ingon siya. Pista ka. Piyo. Iya ako, pista. Kuan na ko nang tumiyaw ni mo ko. Kanding iro may kay. Tinuod na ilang ingon buing. May barato ko nang ina ko may kay barato sa ulam diri. Sa ulam diri itong Kisa mo ingon nga mag alitaw ba ko sa unawa dito ang palay. buhay magpista kuno kanya sa na. Pagpalit kong iro wado ka buong Awa. lambog. Ya, ako isagol kanding dagan ko lang. Ihaw ni mo. Ihaw. Dino may kon. Giyong iro kuno. Dagang kayo to alitaw pa ko ba. Kanding. Oh. Palit po ko kanding po. Gigisagol limang kanding. Sagol iro nakasudan. Ayot Kabuhi. Kaon na dito mo kung balay sa una. Itong ning Papa Cornelio. Koreano. Mo din ang ingon sila buwan ni Stikyo mag-ihaw kuno kanding pero iro da ito. Di seguran ko iro ma. Wala pang minyo may. Itaw pa. Kung iro pinalit 25 pesos. Nya, pero ting lingawas mga bisita. Dili man mailhan basta sa akong kanding. Barato kay tanan. Purma ba niya ang Benching ko ang kanding day pila man day. baho sa kanding. Barato mga sa una. Baho sa iro. 200 na ito. Oh, disintos oh. Alitaw pa ko. Daghan ra iya baho. Ano kilo daw? Kabuing. Pero litaw. Hilin ko hilin. Ha? Si Kuan si John Oh. bisita dito. Junjun. John ba anak ayot. Aw. Mo din ang ibaw ano yun na ingon na kanis tikyo mag-ihaw kuno ni kanding ay mo kumpiyansa kay iro na. Takon ko.